So, pag luhod niya, ma'am, akong question good kay, anong karon man na, naaman ko yung presentation ugma. Pwede sunod adlaw na lang na. So, iyag yung kang giingnan nga, magpa-nails ka outside, dili ka ikaw lang. Yes, ma'am. And pag-abot so, gwapa kay mong nails adto. Dili pud, ma'am. Dili kay giguro niya bet, ma'am, kay pag-abot na mo sa Korea kay nakakita na pud may parlor and siya gusto ko magpausap og nails. Ay, as in. Na ko nga, murag na ko mag-propose gid ni siya kay anong pautro na sad kunyag pa nails diri. For how long gani mo nga mag-boyfriend girlfriend? Since college, di ba? Senior high, ma'am. My gosh! Since senior high school until Diri may nagkita sa CMU. Apil siya nga nag-masters with you? Oh, wala, ma'am. So, ikaw lang ang Ako lang nag-masters. nag-masters. Pero batch mo. Yes, ma'am. Kunya siya engineering. Yes, ma'am. Dahil ikaw biology. Since senior high school, so pila na mo katuig? Oh my God! 2018 mi, ma'am. So, mag-8 ata, ma'am. wala mo ka-celebrate ng mga monthsary anniversary? Nag-celebrate mi, ma'am, pero Wala mo ka-count? Patanaw sa ring. Ayun, to ara. Sige, giunsa paghimo ni sir ang proposal. Kuan to siya, ma'am. 21. Actually, ma'am, among mansari is 20. And then sa 20, wala niya Loaded nakuha ang kaayo mo. sing-sing, ma'am. Kaya nasa luggage. Sa okay. professor nga nag-accommodate sa mga po dito. Sa sakinan, hindi niya makuha. So, wala siya ka-propose during sa mansari. So, pagka 21, But then, ma'am, you still celebrated it on that day? yes, ma'am. Grabing laag na mo. Naglaag. Naglaag mi sa Dego. Ay, may nag-adto sa Busan. So, grabing laag na mo adto dayon. During sa proposal, ma'am, it was 21 sa gabi, ma'am. Then, pagka 22 adto na, mo na to akong presentation. Okay. So, pag luhod niya, ma'am, akong question good kay, nganong karon man na, nga naaman ko yung presentation ugma. Pwede sunod adlaw na lang na. So, wala ni mo gi-expect yun ang iyahang proposal, wedding proposal? Sa ako, ma'am, honestly good, na ako hint, ma'am, na mag-propose siguro ni siya. Nga naman, sige daw, nga naman. Kay before sa among lakaw, ma'am, kay kuan, niya siya sa balay, and then nakikato siya kapapa sa minteryo, and then nag-ingon siya, ma'am, magpa-parlor daw kuno ko, magpa-nails daw kuno ko. So, murag na ako hint Personal gamay. kaniya nga giingnan? Sa chat, ma'am. Sa chat, okay. Dayon, moto siya, ma'am, naka-idea po dahil siya nga, na ako'y idea. So, na ako'y idea. Kano sa siya nakabalo nga nagka-idea ka? During daw sa kwan, ma'am, sa Pagbiyahe na ninyo dito? before pa sa biyahe, ma'am. Diri pala. Na siya idea, it's because dili man good usual nga mag-ingon siya sa ko, magpa-nails ko. So, kasi okay. yung una-una, nakagets grupo din siya. Basi Yes. So, moto, ma'am. Kay dili gyud ka ikagapa-nails. Nails ko, ma'am, pero ako rang own. Like, Yeah. ako rin nag-nails. Me too. Ako ra po'y galimpyo sa ako ang kaugalingon. Dili ko gapalimpyo sa uban. So, iyag yung kang giingnan nga, magpa-nails ka outside. Dili ka ikaw Yes, lang. ma'am. And pag-abot So, gwapa na kay mo- mong nails adto. Dili pud, ma'am. Dili kay giguro niya bet, ma'am, kay pag-abot na mo sa Korea kay nakakita na pud mig parlor and siya gusto ko magpausab og nails. Ay, as in. Na ko nga, murag na ko mag-propose gid ni siya kay nganong pautro na sad kunyag pa nails diri. Tapos mo to, ma'am, na siya idea nga na nakoy idea. So, iyan na lang gimo is sa time na lang daw nga dili na ko i-expect, which is katong night before the presentation. Oo nga, murag maot pinakakulbahinam. Oo. Dayon, sige. O saan ito? Asa siya dapit nag-propose? Dito sa Bex ko, ma'am, at banggid sa auditorium. Kung asa nahitabo ang conference. Conference, ma'am. Pero gabi ito siya, mingaw na siya. Okay. So, kami lang dito, mga Korean. Then, mingaw lang gid ang night, ma'am. Then, So, who documented? wala, ma'am! Wala'y nag-document? Yes, ma'am. Monsad na isang kuan. Anong wala ka nag-video? Oo. Kada bang naunta siya gikonsabo nga mga kay pila mo kabuk di ba? 8, ma'am. 8 mo kabuo. Ay, 10 mi tanan gid, ma'am. Apil ang siya. Oo. Dayon, wala gid, ma'am. Sige, konsabo. Sige, what happened? So very kuan gid ay kay tuno kanang very personal ba nga event kay dapat kamura man gyud duha. Yes, Oo. ma'am. Wala pa din ko nagsaba. Wala na din ko nagsaba nila, Ma'am Reggie. Pag-abot nimo. Pag-abot na ako dito, wala mi nagsaba daw. Usa ra mig hotel tanan, pero wala jud mi nagsaba nga engaged na ko. Oo. And then,
mo to hilom ra gid siya ma'am hantud pagkaugma nag-present wala ra gyapon hilom ra gyapon to pagka next day na dayon na natong award dayon na nasyak ko ma'am kaya lang nakadaog ko basin swerte to sa ko ang sing-sing niya. Pagka day pagid after ma'am ay na mo gi-reveal nga inatong naitabo night before the presentation. Pero wait lang, curious lang ko ay tuod Ma'am Rose na curious ko sa kanang on that day nga nag-propose siya unsa iyang giingon, di ba? For how long gani mo nga mag-boyfriend girlfriend? Since college, di ba? Senior high, ma'am. My gosh! Since senior high school Yes, ma'am. until Dari may nagkita sa CMU. apil siya nga nag-masters with you? Oh, wala, ma'am. So ikaw lang ang Ako lang nag-masters mo. Pero batch mo. Yes, ma'am. Unya siya engineering. Yes, ma'am. Dayon ikaw biology. Yes, ma'am. Since senior high school, so pila na mo katuig? Pila na may katuig. Oh my God! 2018 mi, ma'am. So, Mag-8 ata, ma'am. Wala mo ka-celebrate og mga monthsary anniversary? Nag-celebrate mi, ma'am, pero Wala mo ga-count? wala na may kakount. Yeah. So 2018, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5. So 2025. So mag-6 na mo next year. Mag-8 na mo next year. Yes, ma'am. Sige daw. Dayon, giunsa niya pag-ingon? Unsa na ba yung mga drama niya? Or Actually, ma'am, pag ingon niya, wala na ko to na-recall, ma'am, pero niya radyong, ako rin yung ma-remember kay ubanan daw ko niya sa kalipay o sa kalisod. And then, wala na nasulod sa kuna-huna ang uban niya nga mga words, ma'am. Basta Bisaya kayo, Bisaya ma'am. gyud niya. Bisaya kayo, then, pag ingon niya, will you marry me? Muna din to akong tubag diritso nga. Yes, Karon good na. Wala pa ko niya. Ay, as yes, in? ma'am. Karon good na. Napakoy presentation ng ma. Ay, nag-yes, ma'am. Usay tubag niya. Sound sa ma'am. Sa kapag-ingon mo nga karon gyud na. Ano siya, ma'am, kay modo ni na-feel niya nga pinaka-perfect nga moment. Kay the most unexpected O day. the most unexpected po daw. Oo.